Maisod mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon panultiyon sa kaalam, non potest isi diuturnum qui non supist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwaas kamaturan, ipasukad. Mao nga atong simbahan nagasandig kanunay sa the Holy Scripture, Divine Revelation, mga pung sa Diyos, nga gisuwat niya sa libro sagrado. Isaiah 34:6, mingon na Ginoo, nga basaha sa kong basahon. Kaya kung nagsulti ni ini, way usan ining nakulang. Basahon sa Diyos, linamdagan o giubanon sab sa tradisyon sa mga apostoles. Sa 2 Tesalonica 2:15, mingon si San Pablo, amo nang gipada kaninyo ang tamdanan sa inyong pagtuon nga mao ang tradisyon sa mga apostoles o ang puong sa Diyos balaang kasulatan. So kini ang ginganlandog sukaranan sa atong kaluwasan o may gabiistanan. Ato ning ablihan sa mubo nga pagampo. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang Espiritu Santo nga mulamdag kanamo, nga mga pong giyahan sa kahayag sa Espiritu Santo nga magadanag sa mga kaigsunan natong maminaw o makabot nila ang kamaturan, nga muhatod ka nato sa kaluwasan. Nangayo usab kami Ginoo, nga dunggang among pagampo nga mahunong na mga dagkong gubat na hitabo sa panahon. Ang Russia ug Ukraine, libo-kalibog daghan na kayo nangamatay. O sa Israel ug Hamas, nga daghan na kayo siyang nangamatay. Kining tanan Ginoo mo sangko sa pagkalat o pagresulta sa mga maangin nga nasod nga mamahal na ang palaliton o mamahal na usab ang mga panginahanglan sa panginabuhi. Amos ang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, kay ngayang pag-ampo, dili man balibaran siyang anak, nga mao si Jesus. Sa ngalan sa Ginoo manunubos nga si Jesus. Amen. Sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, Miyerkules maron yata sa New Creation Servant Community. Mga katluwag waluna, 38 na katuig ang milabay. Silang mapadayon nga krusada sa pag-ampo, pagpadayag sa kamaturan sa Diyos, mga prayer meetings o mga healing ministry. Mo sa atong gitamod ang New Creation Servant Community. Atong recognition ang ilang presiding servant nga mo si Sister Brilia Albao. Sa formation servant si Sister Jeneline Labrado. Sa ministry servant sa si Sister Maricor Maligon, o sa prophetic servanthood si Brad Rome Yenes, akong suod kay ng amigo gampo sa kuparani mo Dong Rome nga tagan gyud kapaskog ang imong panglawas, og ni Sister Jezebel Yenes akong pagumangkon o akong mga pagampo usab alang kaninyo. Sa kingly servant Bradbury Albar, sa OIC Priestly Servanthood, Bradbury Albao. Community Secretary, Sister Christy Agas. Admin and Custodian Servants, Sister Susan Albur o Gina Belicario. Worship Ministry, Sister Jassel Ludunia. Music Ministry, Brad Jan Lanik. Healing and Counseling, Brad Boy Iting, Sister Ida Iting. Prayer Intercessory, sila si Sister T. De Vera, Sister Joy Marandi, Sister Mira Sinisa. Sa Liturgy Ministry, Sister Susan Albor. Teaching Ministry, Brad Ilby Sinita o Sister Grace Sinita. Bible and Catechesis, Brad Alex Basig, padung na tungan mga kakulian taga-legyo tayo sa panahon. Kanya, temporalities, ang team, Sister Jojo Basig, Sister Joy Lee,
Sister Cypres Velasco. Ways and Means Ministry, Brad Mario Uy. Transport Ministry, Sister Nida Uy. Nya Nani Kandar. Atong mga pagampo usab siyang madasigon ng pagpaluyo sa New Creation Servant Community siyang mga prayer and sacrifices. Sister Nani Kandar. O ang atong technical ministry, ipanguluhan ni Sister Jase Lodonia o Joshua Asengwa. Food Ministry, Sister Christy Agas. Ang Couples Cluster Servant, sila si Brad Mario Uy, Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Joy Lee. O Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servanthood, Sister Bia Suatilio. O sa Youth Men Servant, Brad Reinhardt Lasaraga. Youth Women Servant, Sister Almeira Bilicario. Mao ang mga talaan sa atong mga servant leaders, atong mga pagampo, ilang madasigon nga paglahutay sa ilang apostolate sa New Creation Servant Community, gisibya sa DYRF Radio Puwersa. Uy, yan naman si Ricardo. Rick, diara sa Ricardo Rizani. Kuha sa rin imong gasa dong. Oh. Unya, sa dili pa nato paminawon ang mangutahan na karon, doon na mga igsoon nato nga doon na gipasupot nga mahinungdanon nga pangutana nga malibog sila kung dili ini matubag. Nganong mangurusman ang mga Katoliko. Nganong doon ay sign of the cross, the Catholic members, o nagatamod sa larawan nga krus nga kana sa Galacia 3:13 ang gibitay o gilansang sa kahoy usaman katunglo kon kaulawan. Pararagod og doon natay amahan nga manananggot niya na hug slubi. Mo'y namatian niya, kaya nadakdak siya sa bato, namatay pagkahug slubi, kaya manananggot man. Angay bagod nga atong tagdon o hatagag pasidungog ang kahoy, ang lubi nga namatian niya, dili. Ato ng putol-putulon, niya sunugon o muwa sa atong mga mata ang makapahinumdum nato sa makaguol nga gidangatan sa atong amahan nga manananggot. Mao sa ng krus. Dili taangay mutamod niya na. Tungod kay kana mao ang nagada sa tunglo ni Kristo siyang kugalingon. Sumala sa nasulat sa daan nga testamento. Mao na ang ilang ipangutana o naginahanglan na natugtubag. Ngayon, San Pablo sa 1 Timoteo 1:18, direct answer for that. Alang sa nangawala, ang krus pinuang, pero alang sa kanatong nangaluwas, gahum sa Diyos. Kay sumala sa Efesos City, matud pa ni San Pablo, ang atong tanang kasalanan, gida ni Jesus ngadto sa kahoy, meaning sa krus, nga gilansangan kaniya, ug tungod siyang dugo, natubos kita, napasaylo kita. Na sa Hebrehanon 9:22, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Kung walay pagpagas og dugo ni Kristo, walay pasaylo sa sala. Og ang instrumento siyang kamatayon pagtubos kanato, maong kahoy nga krus. Nga sa Isaiah 55:13, usa ka kahoy nga maghatag handumanan nga dili malimtan. Ang handumanan nining mong kahoy, kini nagpasabot sa cross. Mo sa ato nang natubag ang primerong pangutana, ngunya atong mabasa sa Biblia, ang kahipulungan kay mga pulong na sa Pinadayag 9:3. Og mabuot ka ng adlaw, nga laglagon sa Dios tanang mga butang, mga langgam, mga isda, mga hayop, og lakip ang mga tao og tanang mga kakahuyan, laglagon gawas ni adtong dunay marka kuntimaan sa agtang. Nga kadtong dunay timaan sa agtang, maluwas nining panahona. Muna muta na ta, unsa man ang marka nga ibutang sa agtang. Unsa man na. Muna, importanteng mahibaw ta kay we study on the Bible and the Bible provides us something substantial that will satisfy our need. Na sa Pinadayag 14:1. Nga ipatik sa inyong agtang angalan sa mahan o angalan sa anak. Efeso 1:13, iapil pagpatik ang Espiritu Santo.
Munang kadtong karaang panghuros sa mga tiguwang sa atong panahon, sa karaang panahon, nga imarka ig panguros sangan, samahan, sanak og sa Espiritu Santo gimarka ang krus agtan. Kay mo may gisulti, di mo tamang itaglain, ipatik kon imarka sa inyong agtan, angan, samahan, sanak og sa Espiritu Santo. Niya unsa may isignal na to, unsa may ipatik na to, nasa Ezekiel 4:9, Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 9. Nga diha nga ang Diyos misugo sa mga manulunda, lakaw kamo nga to sa syudad, o ang matagbuan ninyo, mga tao, batanon, tiguang, mga bata, markahig krus sa ilang agtang. Markahig krus sa ilang agtang. Sa American Bible, ang gi-mark is an X, letra X, X. Pero sa komentary, this word X representing the original, and that is Tau, T-H-A-W, a Hebraic letter, the last letter of the alphabet, which in the small letter, it is a cross. Mao na nga ang pahayag na sa Ezekiel 9:4 nga inyong markahan, mga bata, mga dagko, tigulang ug batanon, og marka nga cross sa ilang agtan. So cross ang imarka. Muna pong sa libro nga gisuwat ni Propeta Daniel, Kapitulo 9, versikulo 4. The letter X, from letter Tau of the Hebraic alphabet, it is formed as a cross. Manang Jerusalem Bible, Christian Community Bible, o kining American, the New American Bible, ang gigamit na nila cross na sa footnote nga ang marka nga ipatik sa agtang cross. O sa natukma na sa gisultis Ginoo nga laglago ng tanan, gawas lamang niya itong dunay marka nga krus sa ilang agtang. Yang ilitukon, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sanctus. Why amen. Mo nang ipatik ngalan sa Amahan, ngalan sa Anak, Espiritu Santo, nga nagahulugan sa pagkinabuhi, sa pagpasakit o pagtuman sa sugo, and that is the symbol of the cross. What is the meaning or the interpretation of the symbol of the cross? Sacrifice, obedience to the law of God. Og maunay makapaluwas na to, di lang ay marka nga kuros agtang ang atong buutan mapasakiton nga kinabuhi pagsunod sa pagtulunan sa Ginoo. That is the sign of the cross. Maunay kahulugan sa cross. Muna ningon San Pablo, alang sa mga nangawala, ang cross binuang, pero alang ka natong ginaluwas, maunang gahom sa Diyos. Muna ningon San Pablo, wa na ko'y laing gimaya pa, gawas sa krus ni Kristo. Wa na ko'y laing gimaya pa, gawas sa krus ni Kristo. So, kihatagan ni San Pablo, og dakong pagtamod sa krus. Kay matud pa niya, all things I consider waste, but I glorify. The only thing that I glorify is the cross. Ang krus, gimaya nako. Yan sa Galacia 6:14 na. Sa Galacia 6:16, mingo San Pablo, dili na unta ni ko samukon og tandugon, kay nadala nako ang patik ni Kristo sa akong lawas. So, unsa nang patik, dili tato, kundi signs of the suffering. Unsa man ang gikahuluganan na sa San Lucas 9:23. Sa San Lucas 9:23, maingon si Kristo, gusto ka bang maluwas? Kung gusto kang maluwas, sunod ka nako. Pasana ang imong krus. Pag dumili kanunay sa imong kugalingon kada adlaw. Sa ato pa kada adlaw, doon na tayo dumilian, doon na tayo balibaran. The temptation of Satan ay ang paglingla o pagtintal ka nato sa atong mata, sa atong kasing-kasing, sa atong buhat, nga gilaangan na ta siyawa.
pauna na tasyawa sa butang nga makaibog sa kalibutan. O kini maong nasuwat sa libro ni Sirach, Kapitulo 9, versikulo 8, ayaw pagtanaw sa matahom nga babae. Kay kung matanaw ka bation kag kaibog, nya mulihok ang ulag sa imong lawas, makasa ka. Kung kana ang imong ginahuna, ibuyo nimo sa datang tinguha sa ulagnon nga pagbati. See? Gipaybaw ta ang Ginoo ningon na mo ningon di ayaw pagtutok so kita kagwapa kayo hangad praise the Lord may paghimo nimo Ginoo pero ayaw pagtutok kay matud pa sa Biblia masaag ka maibog ka nya makasa na una hinuon kanihana. Wala baliko na to mga ihigugma kumigsoon ang sulat sa gipadayag Revelation 9:3. Laglagon dunay panahon paglaglag sa Ginoo sa tanan nga mga buhi sa kalibutan, mga tanom, mga isda, niya ang mga langgam, mga hayop, ug ang mga tao, ang dili lang malaglag mabilin, kung dunay timaan sa agtang. Kung sa'y timaan sa agtang, naagya po sa Biblia, pinadayag 14:1-2, pinadayag 14, versikulo 1-2, ipatik sa inyong agtang, ang ngalan samahan. Efeso 1:13, iapil pagpatik ni Espiritu Santo. Sa ito pang ipatik, sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Yaon sa nang imarka, na sa 9, versikulo 4 sa Ezekiel. The prophet Ezekiel tells us, unsa imarka? Cross. Ang mga anghel gisugo, go! And mark cross everyone, young and old, male and female, sign of the cross. So, mo na mga inigugma kong ngigsoon, the meaning. Ang meaning sa atong application of life, unsay pong ni Jesus, gusto kang maluwas, sunod ka nako, pasana ang imong cross, pagdumili kada adlaw sa imong kugalingon. Maigsoon mao kadto ang atong pagtubag sa pangutana, why do we sign of the cross? Ya ang cross, magpahinumdum ka nato sa dakong gugma ni Kristo pagpakamatay. So we are reminded by the flag, the sacrificing heroism of our heroes. Kita ta sa itong bandila, di lang kay panapto na, makapahinumdum na nato nga gipakamatyan sa paglaban sa itong yutang na tawhan niya itong mga bayani. Ikakita na to sa cross, may hinumdum ta sa gugmag pagpasakit sa Ginoo, pagluwas ka na itong magkasasala, His death, His blood, and nailed to the cross. Alang sa nangawala, ang cross binuang, pero alang ka na itong nangaluwas, ang cross gahom sa Diyos. Korinto, unang suat San Pablo sa Korinto, Kapitulo 1, versikulo 18. O niya, wailangan niya naman sa Ricardo Rizanit, taga-Buhol maninga, niya na puyo subo niya, kanunay maning magbit-bit-bit o notebook, atong puminahon. Salamat, Brad Sok. May gabi, Brad Sok, dili sa New Creation Servant Community o sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa Mateo 10:22. Duntan ka mo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang malahutay hantod sa kanturan. Sa to pa, Brad, ang makalahutay hantod sa kanturan may maluwas kaning Mateo 10:22. Duntan ka mo sa tanan tungod kanako apan ang maluwas ang makalahutay hantod sa katapusan. Kaya uban, Brad, mo ingon man sila na nabugatan sa mga problema, mga kalisdanan, pagkuan niya. Ang uban makakuan na lang kuno may pa kuno matapos ang tanan. Nya mga pangutana nga, Brad Sok ba? Unsa man ni paglahutay na to, Brad, hantod sa katapusan kay naman ni mga pagsuway, paglutos, mga problema, kasakit. Mara na, Brad, palihog pati na. Ang atong Ginoong Kristo nagpahinumdum ka nato na San Juan Kapitulo 15, versikulo 5. Sine me nekel potistis facere. In English pa na, without me, you cannot do anything. You can do nothing. Kung wa ko diya kaninyo, wala mo'y mahimo. Mga nga aron nga kita makabaton sa kalig-on sama ni Kristo. Sa kahayag sa tungunahuna, kaputli sama ni Kristo. Kabuutan na ni Isu Kristo. Aron mo puyo na nato, kinahanglan ta mag-ampu kanunay. Na nasa San Mateo 26:40,
Ningon si Jesus, kung gusto kang maluwas, ampo kanunay. Aron makadaog ka sa tintals panuway. Kung gusto kang maluwas, ampo kanunay. Aron makadaog ka sa tintals panuway. Unya, gawas niya na, atong likayan ang okasyon sa sala. Nasa Sirach 21, versikulo 1 2. Sirach 21, verses 1 and 2. Buot ba ikaw nga dili makasala? Likay sa okasyon sa sala. Pilitan sa mga balay sa kahilayan, na diyang sugal, na diyang mga makaibog ng mga butang, ilimnon, makahubog, mga babae nga itanyag sa mga bugaw. Kung magpadulul tanya niya, magtagingting ng imong binandol nga sa lapi diyang mga sinsiyo, matintal gyud ka, mana nga kasa kag mortal. So likaya na. Likaya na itong pagtanaw mga salida lilas sa movie or television nga magsalidag laway, likayan ta na. I-scan up na to immediately kung sa atong Facebook, sa atong cellphone, na makita na itong mahugaw malaway, nga doon naman na sila governing rules, nga di ka not post into the presentation of Facebook or via sa cellphone sa mga malaway. That is contrary to the code of somewhat fairness and likewise giving good example to the people watching or somewhat looking at the Facebooks. Pero ang uban, sakit tagiya na pasud mga hugaw, mga talanawon nga ngilad, dako nang sa tulubagon na nila, makapaimpirno na silang kalag. Kay ilang dunulan ang mga tao sa tintal nga makapakasa sa mga tao. So, muna, primero, magampo ta kanunay. Ikaduha, maglikay sa okasyon sa sala. Iya kanunay tang musimba, yang makalawat sa mahal nga lawas Ginoo. Ngano man, mora man ang sakramento nga daghang kay gisaad Ginoo kung mukalawat ka sa kung unod o moinom ka sa kung dugo, do na kay kinabuhing dayon. Meron no. Ako mupuyo kanimo, ikaw mupuyo kanako. Unya ningon na Ginoo, ako makigaaway sa imong kaaway. Gihawa, suklan ako. Unya sa katapusang adlaw, banhahon ti ka so sa kabag-ong kinabuhi, lawas ug kalag nga wala na kamatayon. So katahom sa saad sa Ginoo, may tungod sa Eucharist. Yamingon mga simbolo ramana, di na tinuod, parehab bandera ba? Pandila. O sana ka simbolo sa itong yutang na tawhan. Dili na simbolo kanang Eucharist. Kaningon si San Pablo, iyang ipaybaw sa 1 Corinto 9, 1 Corinto 10:16, dili ba nga itong pagkalawat sa tinapay, mong pag-ambit sa lawas ni Kristo, dili pag-inom nato sa kupa, pag-ambit sa dugo ni Kristo, tanawa. Doon na tayo mga igsuon nga nangalawat sa lawas ni Kristo, wa nila ilha, nga kana dili tinapay sa lamisa nga kanunon para mabusog ta, kundi dili lawas ni Kristo. Ug dunay nasakit, ang uban pagay nangamatay, kay wa nila ilha nga kanang Eucharistia, lawas ni Kristo. Busa na angko nilang silot. Mura nga, kumpisal sa tao, doon natin isang mortal. Una tayo mo kalawat. Kung natin isang mortal, mga venial sins can be cleansed up by the Eucharist. Kapasaylo na sa kagmayng saha. Mga igsoon, atong paminahon, Sir Albaw, atong governing president, niya atong paminahon si Sister Brilia Albaw, presiding servant of the New Creation Servant Community. May gabi Ibredsok ug sa mga kaubanan diri sa New Creation Servant Community ug sa ato ang listeners sa DYRF nining programa ug sa mga uban nga tamod sa Facebook Live no. So kining pangutana Bredsok gikan ni sa ato ang igsuon nga tuwa sa New Zealand si Brad Mario Oy ang iyahang pangutana nagsukad gikan sa kanang yang reference mo ang Mark 7:18 to 19 nga nag-ingon tanang mosulod gikan sa gawas limpyo apan ang mugula gikan sa sulod sa kasing-kasing maoy makahugaw sa tao. Ang iyang pangutana mao ni siya nagpaila ni nga pagbuhat sa Dios sa tao kinahanglan
manaay tipik ang Ginoo ug ang yawa sa tanang kasing-kasing sa katawhan para matagaan og kagawasan pagpili ang tawo kung adto ba siya sa matarong nga mao ang langit or sa daotan mao ang impyerno. Please explain, Brad Sok. Kay naay giingon nga kung unsay gibuhat nimo sa ubos nga katawhan maupod ang gibuhat nimo sa Ginoo. Salamat, Brad Sok. Matugikan sa kang Brad Mario Oy. Sir Prilia Albao, natong presiding servant. Salamat kayo, Brad Mario Uy, nga nade sa New Zealand. Unya mo pahigayon ko siya pinagi sa communication nga makontak si Sir Prilia Albao. Na pagutan lagi pasukan sa Ebanghelyo may karong adlaw nga nagingon nga ang mga pagkaon nga gikasagawas wagis baba padung stiyan ilabay sa hilit dili kana makahugaw ninyo. Ang makahugaw gikas kasing-kasing maguwa sa baba, maguwa sa mga lihok sa kamot o sa mataba. Ang mga pulong mahugaw sama sa pagpamalikas, panglimbong, pamakak, panglibak o mga buhat nga dautan sama sa pagpatayag tao, panulis, mga pagpanapaw, mga kaulagan, maulagnong buhat, kini sila mo'y makahugaw sa tao, dili ang pagkaon. By the way, ang maong nahitabo nga gisultis Ginoo kay sa Old Testament times sa libro nga gisulat ni Moises ang Leviticus kapitulo 11 1 ngadto 20 nag-ingon nga dunay mga hugaw nga kalanon, dunay hugaw nga kalanon o kini gibauran ngayon nagkana kay hugaw na ang mga hinlo nga pagkaon mo ray kanon ninyo. Pananglitan sa mga isda kadtong mga isdang way kapay way hingbis hugaw na para ninyo ayaw nagkana kana mga nukos ubod wa man kapay yawa sa way hingbis ng nukos hugaw na para ninyo. Og sa mga mananap nga upatiil ang upat og tiil buak og kuko magpangusap kana makauna kabaw ang kanding ang karnero ang baboy di mahimo kay ang baboy buak og kuko pero di na magpangusap samtang ang baka, kanding, karnero ug usa, deer bisag wa na lagi kaon kausap man niya buak og kuko. Ang baboy buak og kuko pero di magpangusap hugaw na para ninyo. So mao na ang mga gidili sa Ginoo nga dunay hugaw, dunay limpyo. Ya mao lagi to nga ang mga apostoles kuyog ni Jesus diha sa kasalo-salo wa sila kahimo sa ceremonial washing of hands. Sakpan sila. Kamo dili mo angay kay nakahimo mo paglapas sa tulumanon sa seremonya cleansing of feet and also hands when you join the banquet. Mo to nga gipakaulawan sa kini mga leader sa Judaism ang iya mga tinunan mga apostoles. Mo na mitindog si Jesus paingon walay pagkaon nga gikas gawas nga mosuod sa tao nga makahugaw kalag sa tao. Wa ang makahugaw gikas kasing-kasing nga pulong ilad, pagpamakak, panlimbong, mga panglibak, niya mga pagpanunglo, niya pagpatayag tao, mga buhat nga makalilisang sama sa panulis, adultery, etc. Kini mo'y makahugaw sa tao, matur pa ni Jesus, dili ang pagkaon. Niya karon kay gisundan mi exulti, gikan karon ang tanang mahugaw nga pagkaon limpyo na. Muna si San Pablo may cooperate sa pagsulti niya kung doon na mo'y panaw, travels, niya giguto mo, sud mo sa tiyanggihan. Kaon sa gibaligya sa tiyanggihan, sa walay pagsusi, kay limpyo ng tanan. Dawata lang, uban ang pagpasalamat, gikan sa Diyos. Muna, wanay hugaw, doon ay mga igsuo na to, mga non-Catholics nga, doon na sila discipline. Nga di mo kaog baboy, di mo kaog isidang wahingbis, ila sana we give them the due respect. But regarding the morality, no more. Ningon si Kristo, ang iisip niyong hugaw,
limpyo na. Humanan ako limpyo. Mora nga ningon si San Pablo sa yang suwat sa Tagaruma Uluhan 14 versikulo 20, wa day hugaw sa pagkaon. Kung ranay taong nagkaon, nag-isip nga ka na hugaw, dili ang pagkaon mo'y hugaw. Ang hunahuna niya ng tawhan na mo'y hugaw. Managilimpyohan na. Pero di sa tamo pugong ka ng mga laing relihiyon, di mo kawag baboy, di mo kawag isdang mo hingbes, with due respect to them. But with regard to the fact nga, do we commit sin? No more. Kay gilimpyohan na Ginoo ang tanang hugaw. Nasa 11:9, gikunsaran si San Pedro dito sa kining ang ilang atop dito patag man, plain man. Ya 3 o'clock noon gikunsaran si Pedro ug dako kay habol. Didtong tanang mananap nga upat ang tiil, mananap nga nagkamang. Nya nanungog niya tingog, Pedro, humihaw ka og kaon. Tubag des Pedro, Ginoo, dili mahimo Ginoo. Sukat sa akong pagkabata, wa pagyud agis kung ba ka naghugaw og bastos. Ingon na yung tingog Ginoo, Pedro, ayaw nga hugaw og bastos. Ang humana limpyuhi. Gilimpyuhan na sa Diyos. So muna ang atong isumpay, may tungod yan ang gisgutan ni Brad Mario Uy sa New Zealand, kung sa kahulugan niya na. Nga doon na ba'y tipik ang yawa suod na to? Doon na ba'y tipik ang Diyos suod na to? Depende na na to. Na nasa Sirach 14:15. Nga yung Sirach, yatagan ta sa Diyos og free will. Saan na free will? Kabubuton nga gawas nun. Nga magbuuta unsa itong buhaton. Unya, the guiding power, doon na tayo intellect sa labutan, makailatag unsay maayong dautan. Ang dautan mo ng pagsupak sa sugo sa Diyos, supak sa unahuna nato, spulong, buhat, ayaw na. Kaya that is against the commandment of God. That is sin. Muna ang intellect nato will tell us unsay hugaw, unsay limpyo. So, muna nga, ang mga buhat nga maayo, ubay sa sugo sa Ginoo, may mo na nato, mo na guiding. Ya ang mohimo sa pag-justify nga ang atong gibuhat nga maayo, we are responsible to that and worthy of reward. Kaya na matay free will. Makaya mamatay, di ko mabuhatan na Ginoo. Di ka. Lapason ko lang lapasa. Kung sa'yo may tabo, you commit sin against God and God becomes your enemy. So mo na nga, kinahanglan nga, ang atong intellect gamito na to unsay maayong dautan. Nya ang factor to become responsible of that very act, labinas good act, mao ang free will. Kaya ato nang pagkabubuton, ato nang gihimo, uban sa itong kabubuton, yung Ginoo, worthy of award. Kaya mo nang gipili ang mayo. Mao na atong tubag sa pangutana niya, niya man si Ricardo Rizani, balik man ato sa ngatagan. May gabi pag-usap, Brad Sok, dili sa New Creation o sa tanang naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dirigya po ko sa Biblia, Brad, sa 2 Tesalonica 2:9. Ang taong yawanon muanhi nga may gahom ni Satanas ug maghimo sa tanang matang sa milagro ug mga buhat nga katingalahan. 2 Tesalonica 2:9. Nga makahimo ko nog tanang milagro ning mga taong yawanon, Brad. Akong pangutana, Brad, kaning mga lain tinuhan, mga pastor, ni mga kuan na makahiling sila nya kuan, Brad, makaayog maskito nya makasangyaw, manghilit og yawa. Naapil ba jud kahanis sa giingon sa dos sili nga na makakuan mga taong yawanon ba ning mga lain tinuhan, mga pastor, kay naman po sila gahom na maghiling nya magpaayog maskiton. Paliho ko ng patinaw, Brad. Huwag ko kaklaro sa yung pangutana. Akong pangutana, Brad. Nagkatapusan na lang. Ay, dali adong. Sige, Brad. Ang pangutana kaning mga pastor ba niya, makaayog nga sakito niya, maghiling niya. Ang giingon rin, mga taong yawanon, wa ba sila na-appeal sa 2 Tesalonica 2:9? Kaning mga taong yawanon, Brad, kaning mga lain pastor, mga lain tinuhan. Ayun, dili tam hukom. Nasa San Mateo City, versikulo 12 ngadto sunahan. Mingon si Jesus, mabot ang panahon nga manganhi sila kanako. O mingon sila, Ginoo, pasudlam ni sa langit. Kaya sa imong ngalan, among gihinlan ang yawa, among giayong masikiton,
Sa imong ngalan among ginginlan ang mga daotang espiritu. Pasod lami sa langit. Ningon man Ginoo, palayo ka mo mamuhumuhat og dautan. Wa ko makaila kaninyo. Pangadto kamo sa dapit sa wala nga gitagana nga mao ang kalayo sa impierno nga di matapos. So, we are baffled sa in English pa. Murag nagubot ako unahon ang ano man nga sa imungalan naghingilin ko giyawa. Sa imungalan nagayo kog masakiton. Yang anong di man siya pasudlon sa langit. Nisulting Ginoo, kamo mamumuhat og dautan. Ngano kay nag-ingon mo nga maluwas mo sa pagtuo lamang walay buhat. Dili man na mao, ningon ng Ginoo nga ang pagtuong walay buhat na sa Santiago 2:13-14, maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang walay buhat? Dili kayon. Ang pagtuong walay buhat patay. Pareha sa lawas nga way espiritu patay. Ang pagtuo walay buhat patay. Mingon sir, pero naaman lang sa Biblia Ginoo na sa Efeso 2:8 nga mingon si Jesus nga naluwas kamo tungod sa grasya. Naluwas kamo tungod sa pagtuo dili sa inyong buhat. Una man lagi. Ha? Grasya ya pagtuo lang dili sa maing buhat. Una man lagi na Ginoo kanong imong maming hukman nga madto sa impierno. Niho na Ginoo kanang buhat nga wa ninyo himuha ang ako man ang buhat. Akong pagtubos kaninyo, akong pagpaagas sa akong dugo, akong pagluwas sa katawhan, pagpasaylo sa mga sa pinunangayo ko. Masama na San Juan 14:12, kung ikaw nagatuo kanako, tumana akong mga sugo. Kiingnan to na akong datong ulitaw nga gustong malangit, gustong makaangkon sa kalipayng dayon, giingnan ako San Mateo 19:17, dong kung gusto kang malangit, tumana ang mga sugo. Iya ka mo, wa mo magtumasugo. Ingon na mo, tuo lang ni Kristo, maluwas ka. No. Dili sa buhat. Kanang buhat imo gisgutan, ako nagbuhat ang pagtubos kanyong pagpakamatay sa cross. Pero tumpas akong gibuhat nga maayo, nangayo ko. Nga kung gusto kang malangit, tumana mga sugo. Yawa man yung tumana. Nagbasa mo sa Biblia, uman tumana. Busan ingon si Jesus, palayo ka mo, mamumuhat og dautan. Wa ko kaila kaninyo. Oh, kingilin mig yawa. Oh, nagayo mig misakiton pinagay sa imong sa imong ngalan. Granting you did it, but it is not the way that you can enter heaven. Obedience. Pagsugot, pagtuman sa sugo, it's not faith alone. Kay luwason ta mo nga doon ay faith alone, kinahanglan luwason ako ang yawa. Kaya ningon ang yawa, ako nagatuo sa Dios, nagkurog pa gani ko. Nasa Santiago 2:19, mapil pagkaluwas ang yawa. Kinituo sa Diyos, nagkurog pa gani. Kamumutuo ka na ko, uman yung pagkapinigkurog. Pero ang yawang kurog. Pero di siya tuman sa sugo. Non serviam Domini. Di prangka ang yawa nga to sa Ginoo. Non serviam Domini. Di ko mag-alagad kanimo Ginoo. Muna inyong isunod. Tuo lang, apan dili mo buhat. Muna si Satanas, mo claim. Kung wason ta mo, tuo lang way buhat, may nang yawa. O, pasudla sa ko Ginoo. Kaya labaw pa niya ako sa pagtuo, pagkapinan pa na kukurog. O mo na ang katinawan nga kinanglan nga kung maghimutag mga healing ministry or kining paghingilin siyawa, ayaw kalimti unahon nato atong kalag nga limpyo ug matarong. Kay na may ginganlan sa yawa o angelistic mask na sa 2 Corinto 11:13 ato sa 15. Mingon San Pablo ang yawa magsulob og maskara nga sa mag-anghel, magpaka-anghel sa sila sa pagkamatarong. Ya matahom sa sila, ambungan sa sila, og ang ilang batasan ipakita daw maayo, pero sila nagtakuban kay sud silang kasing-kasing, wa sila magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Unsa man kabubuton sa Ginoo nga atong tumanon? Niyo na Ginoo do na pokoy makarniro nga wa nining akong turil ng iglesia, ako silang dadon. Aron sila mahimong usa ka panon, usa ka magbalantay. Usa na panon ng imong isgutan Ginoo, kada akong gitukod ng iglesia. Usa ra ma akong gitukod, di man daghan. Yang anong nadaghan man mo, dili man na tinukod ako. So pamauli mo sa panon nga akong gitukod, dili kay masaag mo sa dili panon nga akong gitukod. O mao na ang ato katubag unya si Brad Ree ato sa Maminaon, Brad Ree Albal nga atong chairperson sa hinganlan nato
kining the most important mao ang ingan na nato prophetic servanthood. Brad Rumi, excuse me, Brad Ray Albao, Kingly function. Kingly servanthood o priestly servanthood. Karon Badsok ang priestly nanay lain handle Badsok priestly function. So ari na ko sa kingly na lang. Kana Badsok ako lang ning basahon ning pangutana diri sa atong igsuon sa Facebook sa DYRF gikan ni Rolando Kayuki. Ang pangutana Badsok mo ni nga isip Katoliko nga magtotoo asa may unahon nato og basa ang Biblia ba o ang Katekism. Ang iya tingaling sabot Badsok asa importante aning duha? Katekism ba o Biblia? Mora ni yung pangutana Badsok. Actually, kanang catechism na to, that is the summary of the dogmatic theology, moral theology, and biblical theology. Kung ang usa ka batanon masud seminaryo, iya gini kanagbo ninto ang dogmatic theology mo nang catechism. Mo na siya ang sugod yun unsay Dios, pila ang Dios. Unya kinsa sa tulo ka persona, unsang persona, etc. hangtod maabot sa Ten Commandments, hangtod maabot sa sacraments. Ang Ten Commandments nana siya sa moral theology. So, mao na nga pulos na sila may nugdano nato nga kung tuon kag catechism simply yano kayo pero mangita man kag bisis kana pangon nganong doon na may usa ka Dios og tulo ka personas o tulo ka personas usa ka Dios ngano man so mo update tas Biblia ang Biblia mo agak nato so catechesis with the Bible so dili na sa magbasa ka catechesis basa sa kag Biblia kasi Biblia naman makita man na there are three that bear record in heaven the Father, the Son, and the Holy Spirit and these three are one. How could it be that the three is one? The three are one. 1 plus 1 plus 1 equals 3. And then this 3 become 1. Oh, that's makalibog na namo Ginoo. O ningon ng Ginoo, kanang ilang kinaiya usara. Pero ang persona tutulo. Amahan mo si Yahweh, ang anak si Jesus, ang Espiritu Santo, tulo ka persona. Pero ang ilang gahom og kinaiya usara. Mo na nga dawaton nato ang catechism tungod kay undan man sa there is a foundation of that in the scripture. Basta pagkutana, hay may unahon na to, catechism o Biblia. Bisa kaya imong unahon, pero mas mayong unahon ng catechism niya, basta sa Biblia. Kay ang catechism, mo himog profound foundation. Nakita ni mong foundation. Ang sukaranan. And that is the highest truth of all truths. The Word of God. Ang labing taas sa tanang kamatuuran, mampulong sa Diyos. O do not say that the church is above and superior to the Word of God. So the church can contradict or disregard the Word of God. No, you cannot find that. You cannot find in the Bible that the church is above and greater than the Word of God. The Word of God is always superior. Nasa Catechism of the Catholic Church, paragraph 86. Nagingon, the magisterium is not superior to the Word of God, but the magisterium is servant to the Word of God. In fact, the magisterium is awaiting the words from the Bible so that what the magisterium produces doctrine must be founded from the Bible. If there is no foundation in the Bible, that cannot be accepted as dogma. Muna ka ningon nga, ang magisterium, ang atong Santo Papa, mga kardinal, magisterium, dili na mo labaw sa pong sino. Di ka kakita nga makaingon ta, no, the church is superior to the Bible. Tingalis, pagkaplag sa Biblia, labaw na nga naman, kahit ang Katoliko man mo naghipos. Sa nakilalaing dapit din na mahimutang ng mga scrolls, nga gitigom sa Katoliko, giag-agan pag-ayo,
Kung nakita 45 ka libros dang tugon, 27 ka libros bagong tugon, that becomes the Bible. In that sense, but with regard the content of the Bible and the capacity of the teachers, remember, it is the Word of God is superior. Muna nga, ang tubag na Brad Ray, basa tag katikisim, may mo sa gidungan na to, pagpakli sa Biblia. Kaya unsay pundasyon, nga katuuan mo nga gisulti sa katikisim, dito sa Biblia, giligo na. Yan, the Word of God is infallible man. Ang pulong sa Diyos, di man masayo. Muna itong tubag sa may pagkutana, nga padasa dito ni, atong igala, Brad J. Ya, diya si Sister Christy. Atong paminaw, ang atong chairperson sa pagdumala sa lamesa. Dili na ba ko Secretary Bedsog? Nanay Bago. Day, taganya kag kopya. May gabi sa tanan, may gabi sa naminaw, no? Online o sa DYRF radio. Akong pangutan na in connection sa pangutan ni Kuya Ray. Katubang nai Pope Banto St. Jerome. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kanabang makasala ba ta bagso kung dili ta kamao kaayo sa Biblia, di ta himasa. Second question, in connections with ni Tito Mario, kanibang mga batanon karon bagsok, mas hilig kayo ka ng pamalikas gani, mataga kang ballpen, shit, or kanang F, so kabaw na ta ng unsa ng mga words, no? Makasala ba ta kung mamalikas ta bagsok? Or expressions na ang tawag nila, it's just an expression. Wala kuno na nila by heart. Makasala ba ta ana badsok? Unya, ang akong ikatulo, kung kita nga simpleng tao lang ba, kanabang nominal Christian, gitawag na tong nominal, no? Katoliko sa pangalan lang pero wa sa buhat. Matawag ba na sila ignorante badsok? Or nakasala ba sila kay nganong wala nila eskwelahi o wala nila tumi ang ilang pagkakatoliko? Mora na badsok. Thank you. Salamat guys, sir. Salamat sa imong tulo ka pangutana. Ang una nga kining makasa bataga dili kay ta hanas dili kay ta experts Biblia dili ta kasa ara but well sa primero gyud pahina sa atong Catholic Bible na ay pasidaan pahimangno nga kung mubasa ka bisag 15 minutos lang sa usa ka adlaw sa balang kasulatan makadawat kag indulhensya plenarya. So that is encouraging. Unsa ni indulhensya plenarya mao pagpapas sa mga silot nga tumbas sa ato mga sala nga humana mo pasaylo. Doon matay sala ginulsulan na to pasaylo tas Ginoo pero doon na may sala doon na may magpabilin nga silot para hindi David ba daghagit og saas David oy kalilisan. Grabe kayo ang gwapa kay babae sa yang ingrian iyang gisakiyo si Bathsheba. Yeah, gipaybaw siya, do you know King, Your Excellency, Bathsheba is the wife of your trusted general, General Oria, your hero. So many wars that he waged against, and he won for your honor, for your crown. Then you betrayed him. Ibudian mo, imong gisakiyo iyang asawa. Wa ka pamalibat si Bathsheba kay kuan man, the word of the king is a law. Yeah, aron gyud nga di gyud siya hisakpan si David siyang binuang, iyang gipapatay si Uriah. Grabe. Muna nga, kumpisal siya si Nathan, siya mga sa, kaya kumpisal man sa Ginoo diretso, na sa Salmos 32:5. Si David mingon, Ginoo nakasa akong dako, mukumpisal ako diha kanimo, ug himo kong gipasaylo. Presumptive kaya siya, kanabang nagtuo siya napasaylo siya. Wali ay. Muna niabot si Nathan, usa ka prophet nga parehag gahom sa pare dunay authority from God ni kumpisal si David diya pa niya masibaw gikinahanglan niya ang pagkumpisal
sinatan mingo dako kay kagsa labid. Grabe. Mo na nga impierno gyud ka. Pero kay ginusulan nimo yung mga sala, ang tanan nimo mga sala akong ipasaylo. So si Nathan dunay power, but that power comes from God. He was forgiven. David, you are already forgiven. Yung nahibong sa David kay tanang niyang sakit nga grabe na ayaw man. Hapit naman to siya mabuang. Na ayaw. But, dunay but, your son would be dead. He would die. No. Tell God, do not do it. He's my son. Pinangga kay nako ni ayaw pagbuot sa Ginoo kay mao ni pahinumdom nimo si imong kasalanan nga nahimo nimo mo sa kuhaw na sa Ginoo. Wa siya kabaliban. So ang iyang sala na pasaylo na, pero ang silot wa pasaylo. Mao na kuhaon sa indulhensya. Kung opisyal na ta pasaylo ato mga sa pinunabilin pang kastigo. Nya kanang kastigo makuha na pinagi sa indulhensya. So what is indulgence? Indulgence is the remission of the penalty of our sins which are already forgiven. Sabi ni siya na, ang indulgensya mo ang pagpapa sa silot na to, nga ihampak untas Ginoo na to, tungod sa sala, nga humana mapasaylo. Apan, himo na to mga indulgence sacrifice, sa mas pagampo, paglimos, paglikay sa pagbinutan, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, mawa atong nginganlan na to og penalties manang kuhaon sa indulhensya. Manan sa David. Nga dili kay ta ka basas Biblia. Pero atong tumanon, bisag 15 minutos basas Biblia niya para sayon ra kay sa Old Testament daghan magkay na mga mabulukon nga mga puong diag mga kaagis mga hari. Dito na lang ta sa Ebanghelyo, mga words of Christ. So, okay. Ngayon kaduha pagkutana, kana pamalikas sa labas, nana sa Sirach 23. Sirach 23:13. Nga tingali, wa may bawa mga tao, niyong Ginoo ang usa ka pagpamalikas, usa ka pulong nga dautan, sala na. Ug doon na kay silot nga madawat niya na, kung sige kag pamalikas. O, muna nga, ato kinang tangtangon, kay sala man, niyong Ginoo ang pamalikas. Niya ang sunod ang mga yano lang o ignorante. Sa ito'y pangutana ni mo ini, sister? Itong mga Oo. Oo. Muna nga, ang atong pagkayano nga katoliko niya, upo kita mo puyo, sige tudlo sa Ginoo, that is terrible misery. Nga matod pa ni Saka Santos nga, the greatest misery of man, not because he is poor from the beginning and up till death, not because he is ugly or she is ugly, it is not a misery, the misery, the greatest misery, the most serious misery, to die not being holy. Ang labing dimalas, mamatay ta, nga ta makiguli sa Ginoo. Muna gabantay mo, ang simbahan, mamatngunon kay na, masama na nahitabo sa inyo. Doon ay masakiton, grabe ba? Mingon din pare, tawag ako kay Adama. Kay madto ko ng masakiton nimo, ato nang pagkumpisalon, ay nag-aikog tawag kapinal na ha. Kana may kasulti pa, may buot pa. Ako pa nang dihugan sad. Or mapasaylong iyang sala. Gawas kumpisal. Pasaylo naman na. Dihugan pa nako. Pakalawaton pa nako. Buwantong maut nga na siya mamatay. At least, napasaylo iyang sa. Naka-ending ta. Nga kung sister-in-law, daot na kayo, niya nakaduaw ko. Oh, sister, medyos ba? Kumusta ba ka? So, di sunigin ko kabangon, so kakapoy na kaya ko niya. Kanda magkagamay na. Atong dawato ng Ginoo. Kuhaon na sa Ginoo ang imong mga sala. Gusto ka? Oo, unsa man so. Mo din pare, magpakumpisal nimo, magpakalawat mo dihog. Nadawat ka niya tulog sakramento. Confession, communion, and anointing of the sick. Linaw kayo kamatayo niya. Puwerte yung linawa. Kaya namatay mag-yun. Mura, maka-ending lagi ta. Tungkos kaluoy sa Ginoo, pero ayaw nagpabutag, di niya ta ka-ending. Pareha niya itong usa ka dato nga gwapo kayo niya.
Purti sa naghanag gwapa yang himo ang balay. Nya balay yang himo sa gwapa, dool gyud sa simbahan. Kay gihuman niya pagkasa dito, mo ato sa pare kay giamigo man niya tanang pare. Bisag gabi na mutuktok to ikaw rin eh, kare sa may tuyo, kumpisal ta ko kumpisal. Human na siya kasa. So kada niya pagkasa, hapit yung kumbinto. Kay ang iyang balay gihitukod sa mga gwapa, dool mas kumbinto pero tanawar pagkamatay niya, gikan siya nakasa na. Nadalipsang siya kay ang iyang nuog dito mas taas. Dalipsang, nuhog, kay two story man, naguna iyang bungkag, murag pinggan, namatay, wa ka kumpisal. Kay giabusahan niya ang kaluoy sa Ginoo. Di na abusar nga, pagkasaa sa ko, pag hunaw dayon, hugas dayon, kung hibaw pang pare, mingon, no! Di ko kumpisal ni mo din di man tugan nga, nara silingan na tapos kinadi ang gwapa nga akong gigastuhan. That is terrific. Somewhat kanabang panglinglas Ginoo ba? Yung Ginoong yawa, may kayo maglingla. Pero na taong labo pa siya yawa. Imagine that nga, dato mo gusto siya, niya gwapo sad. Mga babaeng gwapo, masugot sa niya, tagam pa niya kwarta. Grabe sa niyang kamatayon. Wag yun ka kumpisal. Wag yun ka panguros. Mao na kastigo sa mga tao nga nag-abuso sa kaluoy sa Ginoo. Kini mga panahon gihatag Ginoo nato, mo maning iyang gihatag nato nga grasya kay gayunan nga may balik ta niya. Nahimanumdum mo ningon ang atong simbahan, magkakalawat ka kada adlaw bisag usa ka tuig basta wa kay salang mortal. Pero makasa kag mortal diha dayon. Sunod dayon adlaw kut labindugay kumpisal sa pare. Kay simbakog matuk-an niya ka at takihon kasi mong high blood. At least nga nakabalik ka sa Ginoo. So mo na nga we are so much loved by God, by Christ through the church. Pinagi simbahan gigugmata niya because of the sacraments. Pero dili abusahan. So, mo na ni mo pumunta na, sister, tulo, nga makasaba ang tao nga dili kay kabasag Biblia, niya kini pamalikas, ang yano kay nga tao nga ignorante niya, ana, nga duwa na gipagbansay sa kasuguan sa Ginoo. Lingon man kinaadman. Salus animarum suprema lex. Salus animarum suprema lex. Amin siya niya na ang labing hataas o labing dakong balaod mao ang pakiguli sa Ginoo. Salus animarum suprema lex. Ang literal na pagluwas sa itong kalag mo'y labing dako o labing hataas kakatungdanan. Salus animarum, saving souls, kanang animarum plural man na sa animas. So, salus animarum, ang pagluwas sa atong kalag, animas di ay soul na, ang pagluwas sa atong kalag, mo'y labing dakong sugo. Tiyan mo na, the highest law. Muna, ganyan to, mga karaang mga tao, ingon, nay, ni tambagin taong kunay, nga naman, nakakita kong sinubagay, wala ba ito akong ikulata? Niya to sa ospital, nagtinga na, sus anak, mortal sin na. Sa may kong buhato na, yaron maluwas ko, mamatay ko. Sige, kuyugan taga sa simbahan og kumpisal anak, kumpisal. Kuyugan pa sinhan kanya do, pero karon di nat kinahanglan kuyugan. Wato tagpare, sultihan na to. Nga, I have sinned against God. If I will die, ligro kayo. Ya pa, sige. Oh, yeah. Oh, no. Oh. Salamat kayo sa di pa ta malimot ato sa hatagan og atong ginganlan nato og mga ginganlan nato og social concern. Sa Talisay City, Cebu, Philippines, lipay kayo mga taga Talisay kay bag-o pa lang nihitabo dako yung sunog. Imagine 93 ka mga balay na sunog. Niya ang mga tao pobrigo gitaon kayo niya hadlok sila unsa na ni kay kada ding yuta gihugon-hugon nga dunay mga tag-iya private persons karon kay paghumas sa sunog na confirm man nga yuta des gobyerno lipay sila niya ningon ng mayor sa Dilan kay wa mo gumoy kabus magin mo diri buhatan ako og 93 ka balay niya data-datahay lang ninyo suslipay sa mga tao mayor sam salamat kayo na blessing in disguise niya di na mo papuhaon. Kaya kanang yuta na yung gitarukan ninyo, government lot. Doon ay pipila nga mga owned privately. Pero the wider, the bigger lot
is owned by the government. Lipay sila sa mulang nasunog pero nasiguro na sila ang ilang giturukan, di na sila papaon. So ang mayor sa Talisay may gugmaon sa mga kabos matud pa niya D1 sok ning niwa ko maabot na ko ang 52 barangays nga makatabangan nato unsa lang gikinahanglan. Kay this is the reason of the government. Nga there is such a civil government to care for the poorest of the poor. Kaya ilang magandaan, ilang kahimtang sa pagpuyo, nga matabangan nato. Unya, itukod sa ang South Medical Center. Dako kayong hospital, 6-story. Nya, ayudahan na ang gikas Minglanilla ngadto sa Sibunga. So doon ay mga masakitom, di na mula sa Southern Island Hospital. Mapit niya, way bayad ang tambal, way bayad ang doktor. Naibaw nga, kita, kuyapan kita ka na magpa-hospital tanya, grabe-grabe itong sakit. Kung naayo na kay bawa sa doktor, mo na yung bayranan mo, kuyapan ta. Purting mahala pagbayad sa doktor. Purting mahala sa tambal. Purting mahala sa pagbayad na to sa stay-in sa ka private hospital. Pero sa Talisay, way bayad ang tambal, way bayad ang doktor, way bayad sa pag-stay-in na to sa hospital. Lipay kayo mga tao. Gawasa na doon may Talisay National School. Nga tanang mga kabos, nga mga batanon, nga gustong mo eskwela, ighuman sa kining high school, ditso sa Talisay City. Daghang kayong kurso makapili sila. Way bayad. Makapasar sila sa 3 or 4 years, dawat din lang diploma. Way bayad. Yan, nangananay nag-andam nila nga magkasunod og trabaho. Kay quality man ang education sa Talisay National College. National, yes. So, mori ang Talisay. Ya, doon action agad ng mayor. Sina gitupad sa DSWD nga kung doon tao nga magpatambal sa doktor, resitahan, way kapalit, magdala siya papel. Ang kanang DSWD, ready na siya pagbayad sa mga tambal. So, malipayon ang mga kaigsunan nato sa Talisay ug nalipay siya ng mayor kay ang iyang asawa si Congresswoman Ria Gullias, tabang sana siya sa mga unsay masanggi niyang mga proyekto, tabang sa makabo sa unom ka mga kining gikas sa Talisay nga to Sibunga. Well, giapod sa niya lakay pang Talisay. Ya ang suod gyud kay ang kabulig sa mayor sa mga proyekto mao ang vice mayor o council kay mao man himuhimog mga resolusyon, ordinansa. Honorable Vice Mayor Richard Choi Fernandez Asnar. Choi Asnar, buutan sa kayo, pupasanon. Yang mga councilors, na po ni ka councilors, si Digol Golias, Maning Cabriana, Rodi Cabegas, Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdinand Bayalister, Daan, si Licto Bacaltos, Attorney Bas, Rocky Bas, Fi Ilanan. Ingon siya, kining ako mga councilor sok, nitabang gini, pagandam og mga resolusyon o mga ordinansa para ma-produce ang legal way ang atong igasto para sa makabos. Yan, nakadawat ang mayor og dagkong awards sama sa kining